si San Pedro o si San Pablo nangamatay sa edad nga dili pa kaayo guwang. Tingali na sila sa edad nga mga 60 or 50 kapin. Nya dako kay sila nahimo nga kalampusan sa misyon nila dinhi sa kalibutan. Kamo labi na mong nisobra na sa 60. Kumusta man ang inyong misyon? Lampos? Ako mo 60 na sad ko karong November 24 kung padangaton sa Ginoo. Ambot nalampos baka nga akong misyon. Kita ra ba usahay gahimo-himo ra tag misyon nato. Mao ta na magkatawa pa ng uban ng Pader, gibuhi pagyud sa Ginoo, gibuhi pagyud ko sa Ginoo kay naa pagyud tingali ko'y misyon. Nako ikaw no. Gaduda day ka nga na day taong nabuhi sa kalibutan na way misyon. Napagyud tingali ko'y misyon Pader. Ana. Nako niyan hibaw ka unsay imong misyon? Kano lingi ako nung na imong tupad ina unsa may misyon nimo buhi pa man ka ina sahay ra ba buhi ta wa ta kibaw kung sa atong misyon. Ang misyon ni San Pedro ni San Pablo nga mao ra say atong misyon mao ang pagtudlo sa mga tao unsay gitugot ug unsay gidili sa Ginoo dinhi sa yuta o didto sa langit. Mao na nga niingon ang atong pagampo nga gitudlo ni Kristo kanang amahan namo. Sa to'y atong isulti, matuman ang imong kisa man ang imong kang Pedro o kang San Pablo. Ginoo ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Unya unsa may mga pagbuot sa Ginoo ug unsa man say gidili sa Ginoo ug unsa may gitugot sa Ginoo. Ato lang tingaling summarizon in relation to life. Kani ba tong kinabuhi ba? Unsa may gitudlo sa Ginoo? Siyang ingon. Mamukiba? Pagpakamatay para sa Ginoo. Kinsay gatudlo ninyo ana ta sa kamot. Na, wa gyud mo kahimos inyong misyon. Itudlo gina gikan pas pagkagamay sa bata hangtod pagkadako nga kining atong kinabuhi gamiton sa pagpakamatay para sa Ginoo, dili magpinatyanay da magpakamatay ta para sa Ginoo di ta magpinatyanay. Pero unsa may gitudlo karos kalibutan? Abortion, artificial contraceptives, mga pills, mga kondom, mga ligation, vasectomy, gubat, death penalty, euthanasia, pulos gyud pagpatay sa kinabuhi. Inay nga magpakamatay ta para sa Ginoo, hadlok na kaitang mamatay dayang ingon, sus daghan na kikog anak na mamatay nis gutom, saon na lang na magpalaygit na lang ko, mag-aborsyon na lang ko. Ana unya og imo nang ilugon akong yuta, unsa naman lay akong kabuhian, asa naman lang ko puyo, mamatay ko, may pag maggubat ta, may pag magpinatyanay ta, patay dayon. Wa gyud moingon nga unsa kay relasyon ako sa Ginoo, unsaon man ako paggamit ang akong kinabuhi aron pagpakamatay para sa Ginoo. No, kana gilingay mong tupad na andam na kang magpakamatay para sa Ginoo, umupatay para di ka mamatay. Oy mga buangon kita sa tanan. Sige ka na ha, in relasyon na sa kinabuhi karon, in relasyon sa atong isig katawo, unsa may gitugot sa Ginoo?
In relation anang imong tupad ba? Kanang tupad nimo. Ingon ang Ginoo, higugmaan na samas imong kaugalingon. Nindot no? Higugmaan na samas imong kaugalingon. Unya, nganong alihan man animong ilang agianan? Nganong imo mang kuralon ang ilang agianan? Nganong imo mang ilogon ang ilang yuta? Nganong imo mang parkingan ang ilang agianan kanang public road? Nganong imo manang libakon? Nganong imo manang dauton? Nganong imo manang dumtan? Nganong di man nimo tinggan? Nganong imo manang sigihag saway? Sige, lingay mong tupad. Ingna ba siya ba? Ingna nibati ka nga imo kong kaugalingon. Ingna siya ba? Ingna nibati ka nga ako imo kong kaugalingon. Pasabot kay sama man ka sa akong kaugalingon, makasulod ka sa among balay, makahigda ka didto. Nya kamo mga asawa, mubati mo nga sama sa inyong kaugalingon ang kabit sa inyong bana, makadayon ra na sa inyong balay. Makadayon dili. Ang imong bana nibati man nga sama sa iyang kaugalingon ang iyang kabit mo nang iyang dados balay niya, kamo mga asawa makadayon. Lingo dili. Yawanon ka. Ingka sala mangguna pa dirgod. Wa pa man ta maghisgot og sala god. Ang atong gisgotan ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Mo nagisuportahan is Ginoo og usa ka sugo, ningon siya, higugmaa ang imong kaaway. Sayon ra man higugmaon ang mga buotan kana gyung kaaway. Kay ang gugma manggod mao manggod nay mo determine kinsay mahimong part sa atong kaugalingon. Imo ganin ang higugmaon, mahimo na ng part sa imong kaugalingon. Mobita na karon ang giusab hinuos mga tao, ang gitudlo bas kalibutan. Higugma ang imong iro sama sa imong kaugalingon. Higugma ang imong iring, ang imong baboy, ang imong manok, hasta pagani ang imong bitin. Higugmaa sama sa imong kaugalingon. Idog og higda, hagkan-hagkan, ligoon, sininaan, pasimbahon pa. Masuko pag yung atong ingnon nga ayaw sa nag-inaog ang inyong iro ha dinhi sa atong simbahan, ibilin lang na sa inyong sakyanan. Suko pa. Pakiton pagita nga ang iro gunitan diya gawas niya butangan pag sinina niya di gyud musod sa simbahan niya, di man ko iro, di man ko pasudlo na ng paria na diya. Ari lang ko di gawas. Niya bote kang paria ka nga part man is akong self. Mao ka na isugos Ginoo. Nahigugma ang inyong mga hayop sama sa inyong kaugalingon. Naday sugong Ginoo na. Mo. Ingkaw niya ka ng mga ato mga nang higugmaon pa der ang mga hayop, ang mga ecology. Wa man sa kumingong ayaw higugmaa, pero ayaw samahas imong kaugalingon nga usahay mulabaw pa ang imong paghigugma sa imong iro kaysa imong bana, kaysa imong asawa. Usahay gani malatusan nimo imong anak kay wa pa kana ang inyong iro. Nya ang imong anak wa pa gikaon na ang imong iro nalibang diha sa inyo nangihi nya wa malimpyuhis imong anak, mao pay gikasab-an nimo imong anak nganong wa limpyuhi ang ihi sa iro nga nagpataka lag pangihi diha sa inyong hawanan. Ang way buot gitagaan nimo kabuot, ang do nanoy buot imo nang gilatos tungod anang way buot. Hangtod na lang noon ang uban nagdepresyon, naghikog na noon. Kay niingon ang uban nga mas pinangga pang iro kay kanako nga iyang anak. Di ba? Waday ko maka-counsel og mga tulo na ka batanon na gustong maghikog kay gilatos sa mama tungod kay wa mapakaon ang iro, tungod kay wa maligo ang iro, og pinaka sakit pa gyud na iniduol nako, bright ra ba kay ning bataa, nag-study siya kay padong ilang exam, naabutan sa mama nga ang iro nalibang dito sa ilang bed. Wa niya mahipos kay
focus kay sa siyang study. Giingnan sa siyang mama, imusmos ko ng naong ni murunan ng tais iro. Nga naman ni mo diak man na, atiman na. Yang iro nga nalibang, gihagkan-hagkan sa mama, papi, wala ka giatiman, wala ka giatiman. Nidool na ko ang maong batanon, pader, maghikog na lang yun ko. Mas may pang iro, hagkan pa bisag naghugaw-hugaw. Ako noon nga nagtuon, wa gani ka-appreciate sa akong mga success sa eskwelahan. Tutok mo na ako, gatuo mo di ni tinuod. Daghang mga batanon, mga anak, makarelate ani. O ang labaw makarilit ang mga maid o kanang mga boy nga gi-in-charge sa pagpakaon anang tagpila ka iro nga tangkal nga dagko kay tanan, masipyat lang kag pakaon ana, masipyat kag monitor, patay ka, taktak ka sa imong trabaho, mawad-an ka sa imong trabaho tungod anang mga iro nga pinangga kaayo nga mas lami pagpagkaon, mas mahal pagpagkaon kaysa mga tao nga nag-alagad nila. Di tinod nimbang ging uban ron tingali. Be, kamong na mga iro, i-check ko no, hay may dakog budget, ang imong iro o ang imong katabang? Sige, kanang imong pag-immunize ana, kanang imong mga gipakaon, kanang imong gipangligo, hay may mas dako o gasto. Ang imong iro, ang imong manok, ang imong, unsa pa na diha, iring, o ang imong silingan, nga mo'y nagsigig alagad ninyo. Oy, yaw-yaw pa. Minimum naman akong gihatag nimo. 450 ang adlaw, kadako na, minimum na. 8 hours nga trabaho. Pila may budget sa imong iro kada adlaw o sa imong manok? Tubag. Hay. Mao na ha, isangyaw tani kay mo ni gisangyaw nilang San Pedro ug ni San Pablo, love your neighbor as yourself. O gipamatud-an na ni San Pablo ug ni San Pedro nga giula ang ilang dugo. Yes, gimura sila giluwas sa Ginoo. Si San Pablo kadaghan na lunod, kadaghan gilatos, kadaghan gibato, gibuhi sa Ginoo. Si San Pedro gisod sa karsel, gilatigo, gipriso, suma sa atong kuan karon sa itong pagbasa na to, unang pagbasa, pero nakaluwas siya nga matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa itong tubag, ang Ginoo, ang anghel sa Ginoo magluwas kanila nga mahadlokon kaniya. Pero tinuod bang giluwas sila sa kamatayon? Wa. Si San Pedro gilansang sa krus, si San Pablo giputlas liog. Ngano man kay ilang gisangyaw ang paghigugmaay, ug wa sila masuko, wa sila maglagot sa nagpatay nila. Ilang gipakita nga kamao silang mohigugma sa mga kaaway. Mao tong patay gid sila. So mo na in relation to others, in relation to the world, sa may gitudlo ni Kristo, in relation ba sa kalibutan, sa may ang gingon, conquer the world, buntuga ang kalibutan. Ngayon sao man nato pagbuntog, kinahanglan higugmao nato ang Ginoo labaw sa tanan dinhis kalibutan. Matod pa ni Kristo, biyai ginang tanan. Nya kun ato ning buhaton pasabot, di ta managana pagpaambit sa tanan aning kalibutana ngadto sa uban sumala sa gisugo sa Ginoo. Munang niingon ang Ginoo, ang inyong idili dinhis yuta, idili sa ditos langit. Musugod na kitag pangangkon, unya daw na kita sa tanan, ato nang giangkon ang kalibutan o ang mga butang sa kalibutan, misupak na ta sa sugo sa Ginoo nga conquer the world. Sige, lingi ay mong tupad. Yung nanipalit na kag slat. Okay, kanang pagpalit og slat, mo na'y pagtudlo nato sa pagpaambit aning mga butang sa kalibutan sumala sa gitudlo sa simbahan.
Dili kay mo paambit lang ka sumala sa gitudlo sa imong pagbati o sa imong hunahuna nga tawhanon, kung dili unsay gitudlo sa simbahan. Tinangutanan ako, wadyo kay hunong anang pamaligyag slat para unsa manggina. Nako, para simbahan, tsaka dato na ng simbahan. Nako, lakaw dire. Ari dire, tanawag dato bang simbahan. Sa kadaghan ninyong kwarta, kamong mga pare, sus, daghan na kwarta, labi na ng mga obispo. Nako, ato ang obispo, ato ang pare, daghan bag kwarta. Sige, malang sa kagyaw-yaw diha. Nga naman, nagi tinuod kwarta ang pare. Nawa. Nabitaw eh. Naay kwarta ang obispo. Ang simbahan. Pero sa may sugo sa Ginoo, aning tanang kwarta nga miso dinhi bunga sa inyong pagkamanggihatagon, gastuon ang tanan alang sa kaayuhan, sa simbahan, sa mga tao, o sa mga structures nga atong gipanghimo para sa kaayuhan sa mga tao, sa kalambuan sa ilang pagtuo o sa ilang kaluwasan. Kinahanglan magita mo create og structures. Muna karon gahimo tag kumbinto, naatay social hall naatay mitinganan, naasatay mga higdaanan, mga kinahanglan man sa tao, shelter, place to gather, nga dili ta madisturbos uwan. Kaya nata nang atong tent, sige iguan og kusog kayo, di nata maka hinultol og meeting kay mubaha naman ang yuta, sige na mag-agas, himo tag arang-arang. Mo sa ni atay simbahan, kanindot ana imong simbahan, nya ni ade ni kwarta. Nganong panindutan man ginapadir, na kinahanglan ra man tag balay nga simple. Sila si San Pablo, San Pedro, aman toy mga balay. Nganong panindutan man gina? Ako Santo Bagon, nganong panindutan man gina mga municipal hall, mga city hall, kana mga eskwelahan, natong eskwelahanan, nganong mo reklamo manggitag way aircon, way elevator, way escalator, nganong mo reklamo mantag way rampa, nganong ato man ginang panindutan ang atong mga daan, mo reklamo mangitag libaongon kaayo nga maagian ra manggid unta na. Kana tubaga na. Ilingay mong tupad, inangano man di ay. Nganong imo manginang panindutan ng imong balay nga pwede ra mangidig magpayag. Hastaging bayis imong iro nindot kaayo. Nganong imo manginang nindoton nga pwede ra manginag buhian. Pasabot, this is to save and to care life. To save and to care people. Kay diha sa beauty anha nato makita ang Ginoo. Unsa kay kasulti ninyo, no? Nga daghan kita dinig mga nakuliktang mga donations o mga offerings, unya ang atong simbahan nagusbat lang naong abog ka istanan, gubaon kaayo ang mga bungbong, gubaon kayong atop. Unsa kay nyo ikasulti niya? Sige jud tag kulikta, siging offer, siging sibot. To ning atimanon mo bitan na makayaw-yaw ta usahay aning atong mga kaigsuonan nga nagdas atong katilingban. Sige tagbuhis, pero ang atong daan porting batia, sige tagbuhis, makaingon ta unsa may gibuhat ana nila ang atong mga facilities, atong mga public nga mga CRs o public nga mga lugar, porting mga batia, makayaw-yaw ta kung monindot ang atong simbahan o simbahanan, ekspresyon na sa atong paghigugmaay, ekspresyon na nga nagtuman ta sa kabubuton sa Dios. Muna og panindutan pag yun, mas monindot pag yun, okay kayo. Kana ganing imong naong punayan magina nimong panindot nga malata ra man na dias bahak. Di man nakaabot og 50 ka tuig ikan karon, lata naman na. Kani pa bang simbahan nga moabot pa ning tag 100 years, tag 200 years, una pa ni siya maggusbat, di nato panindutan. Nya pila ka tawo ang makapahimos ani kana gani imong naong og asawa ka, imurang bana makapahimos ug bana ka, imura sang asawa makapahimos anang imong naong, usahay ang kabit maka kuagamay. Nya og pare
Wa man gani makapahimos ani, gawas og dunay mo sikreto, pahimos kasi himos ganag may. Nya panindutan man gani, ipa-parlor pa man gani. Di ba? So pasabot, wa ta ma-attach, nag-care, naghatag taggugba. Ug mao ni ang atong hinumduman nga atong mga misyon. Kanilang sang tulo na pa may daghan in relation to life, unsa ganito, pagpakamatay para sa Ginoo. In relation sa atong mga isig katao, unsa to? Higugmaa sila sama sa imong kaugalingon. In relation sa kalibutan, buntuga ang kalibutan, ayaw pagpaka-attach aning kalibutan, ipaambit ang tanan. So salamat kayo sa mga nituman sa ilang misyon, labi na gyud paghigugma o pagpaambit ngan hinato. Ang atong slots nahalina na sad, as of yesterday niabot na ang atong halin og 29,215 ka slots. Pakpak. Sige, nag-us-us. Ang atong balance, ang atong available, 46,785 na lang. Di ba? Gikan na sa 76,000. Nya ang ato sang 19 slot challenge, hangtod pa man ni ugma, ato ning kuan kay na pa may ni saad ugma. As of yesterday, niabot na sad ang atong 19 slot challenge og 174 ka 19 slot challenge. Pakpak. Huna-huna biyata ko ani nga Kotobran is 116. Ako no, natintal na sa nung huna-huna, moabot unta kanig 200, no? Nindota ka, dali kay mong malangit. Para ragid ni sa atong simbahan, kabubuton ni sa Dios, kay dili man paras kaugalingon, para man sa kaluwasan sa katilingban o sa mga kalag. Manindog ta.